Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Jesucristo ang atong Ginoo maanaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Kaigsuunan hinulsulan ta ang atong mga kasalanan aron mahimo kitang andam ug angayan at tubangan si Dios sa paghalad nining sakripisyo ang santos nga misa uban sa katuyuan nga gipadala gipaampo karong adlaw. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron sa pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan ang tagataw sa Dios ug pasayloon sa atong mga kasalanan ug dadon niya ngadto sa kinabuhi sa kalipay ug kalinaw nga walay katapusan. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami o Ginoo nga magkanunay kami sa pagserbisyo kanimo diha sa imong kabubuton aron niining kinabuhia karon sa kalibutan magdugang unta ang mga pahanungdan nga o ginaghanon sa imong katawhan nga motuo ug nagalagad nagserbisyo kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Numeros, gikan sa bukid sa Hor, namaybay sila sa dagat sa Akaba, aron dili sila makalatas sa Edomia. Apan ang mga tao gikabsag pailog, samtang nagpanaw sila, ug nagbagulbul sila batok sa Dios, ug kang Moises. Nagkanayon sila, nganong gipatungas mo man kami gikan sa Ehipto, ngan hinining kami ngawan. Imo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom ug sa uhaw? Gipulaan na kami nining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga malala o gipamaak ang mga tao ug daghang mga tao sa Israel ang namatay. Ug ang katawhan nanuol kang Moises ug miingon, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pagampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa nagampo si Moises alang sa mga tao. Ug giingnan ni Moises sa Ginoo. Paghimog bitin nga tumbaga ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon. Ug ang hipaakag bitin kon makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga ug ibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon. Ug kon ang hipaakag bitin mutan-aw sa bitin nga tumbaga dili siya mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo, ang atong tubag. O Ginoo, pamati ang akong pag-ampo, ug ipaabot kanimo ang akong pangamuyo. O Ginoo, pamatiya ang akong pagampo ug ipabot kanimo ang akong pangamuyo. O Ginoo, pamati ang akong pag-ampo, ug ipaabot kanako ang akong pangamuyo. Ayaw tagua kanako ang imong naong sa adlaw sa akong kasakit. Ipaabong ang imong dalunggan kanako sa adlaw nga magasangpit ako, tubaga dayon ako. O Ginoo, pamatia ang akong pagampo ug ipaabot kanimo ang akong pangamuyo.
Ang mga nasod magtahod sa imong ngalan, O Ginoo. Ug ang tanang mga hari sa yuta magtahod sa imong himaya. Sa matukod na pag-usab sa Ginoo ang Siyon, ug mupakita diha sa iyang himaya. Sa iyang pagtagad sa pag-ampo sa hangol, ug sa wala niya pagtamay sa ilang pag-ampo. O Ginoo, pamatia ang akong pagampo, ug ipaabot kanimo ang akong pangamuyo. Isulat kini alang sa kaliwat nga umaabot. Ug ang iyang umaabot nga mga binuhat padayiga sa Ginoo. Ang Ginoo mitan-aw gikan sa iyang balaang bukid. Gikan sa langit gisud-ong niya ang yuta, aron pagpamati sa agulo sa mga binilanggo. Aron pagluwas kanila nga gihukman aron patyon. O Ginoo, pamati ang akong pag-ampo, ug ipaabot kanimo ang akong pangamuyo. Palihog manindog. Himaya o pagdaigalang kanimo, Ginoong Hesukristo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausap kanimo, gikan sa ebanghelyo sumala ni San Juan. himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa mga Parisiyo, mulagaw ako ug mangita kamo kanako. Apan mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Busa ang kadagkuan sa mga Hudiyo miingon. Siya miingon, dili kamo makaadto sa akong adtuan. Nagbasabot ba kini nga maghikog siya? Ug si Jesus mitubag, kamo taga dinhi sa yuta. Apan ako gikan sa kahitasan sa langit. Kamo taga dinhi sa kalibutan. Apan dili ako taga dinhi sa kalibutan. Mao nga gisultihan ko kamo nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Ug mahitabo gayud kini nga mamatay kamo diha sa inyong mga sala. Kung dili kamo mutuo nga ako mao ako. Sila nangutana kaniya, kinsa ka ba di ay? Siya mitubag, ang gitug-an ko na kaninyo sukad pa sa sinugdan. Daghan ako ikasulti ug ikahukom bato kaninyo. Apan matuod ang nagpadala kanako. Ung aako lamang nadungog gikan kaniya, mao isulti ko sa kalibutan. Wala sila magkasabot nga nagsulti di ay si Jesus kanila may tungod sa amahan sa kahitasan. Busa miingon si Jesus kanila, kung inyo nang iisa ang anak sa tao, mahibaluan ninyo nga ako mao ako. Ug masayran una ninyo nga wala ako magbuhat sa kaugalingon kong pagbuot. Kundili nagsulti lamang ako sa gitudlo kanako sa amahan. Ug siya nga maoy nagpadala kanako, nag-uban kanako. Wala ako niya pasagdi nga mag-inusara, kay nagbuhat mang ako kanunay sa nakapahimuot kaniya. Daghan sa nakadungog kang Jesus nga nagsulti ni ining mga butanga, mituo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, Daygon ikaw, O Kristo. manglingkod palihog. Maayong buntag kaninyong tanan. Mga buhat nga gibuhat sa tao tungod kay mituo siya. Nining maong buhata nga kining buhata makaayo kaniya. Mga buhat usab nga gibuhat sa tao nga dili sa kumbinsido nining iyang gibuhat. Ug ang kalainan mao kini. Ang tao nga mituo nga kini iyang gibuhat maayo,
malipayon siya og malinawon. Kabisan unsay mahitabo nining akong pagbuhat karon, makaayo gini nako. Dauton man siguro ko nila o unsa ba masamad ko niini karon sa akong pagbuhat, sigurado ko kung makaayo ni nako. Masamad lang ko. Parego ng operasyon. Masamad gid ko sa operasyon, pero makaayo ni nako. Ug tungod kay makaayo ni nako, makahatag kinako kalinaw ug kasiguro sa kalipay sa katapusan. Di siguro kung magmalipayon karon, tungod kay sakit anang operahan o unsa ba, dauton ta unsa ba. Pero puli niini kalipay kayo. So I have to believe and I have to be convinced nga bisan sakit kini siya, makaayo ug makalipay kini kanako. Tungod kay mituo ako nga kini maayo. Ug dili lang kay ang kaayo ug ang kalipay tungod sa akong pinuhatan, naay mo suporta kanako. Naay mo suporta kanako nga makabuot ko gayud kini. Mao kini siya ang resulta sa pagbuhat sa usa ka butang nga mituo ako kumbinsido nga maayo ug makaayo kini kanako. Sa laing bahin, sa mapanalitang nagminyo o na di sa kumbinsido kini ang giminyuan or kining pagminyo maayo kini kaniya. Sa iyang kaminyoon bugat kayo. Bugat ug buot. Walay kalinaw ug kalipay. Mangita og kalipay ug kalinaw sa laing tao. Dili diha sa iyang naminyuan. Or sa pagtrabaho pananglitan. Kasi sa pagtrabaho niya nining trabahoan na dili siya mutuo nga kini makahatag kaniya o kagawasan gikan sa kalisod. Mura bang napugos lang siya kay nagpakaon sa iyang saba. Bugat kayo ang iyang pag-atos trabahoan. Walay labot ang kaayuhan sa trabahoan o sa company. Ang iyara, ang aya lang kaugalingon. Munang posibleng dili tarungon og trabaho. Posibleng maghinig reklamo. Mao kining nahitabo sa anong pagbasa. Naghinig reklamo ang mga tao tungod kay di sila kumbinsido nga kining pagkauna. Gipulaan na kami ning pagkaong walay lami. Nagkalisod kami ning lugara ug maotoy ilang padulngen. Gipamaak sila, nagpinaakay sila. Gipaak sila ilang kabati sa kinaiya. Gipaak sila mga bitin ug nangamatay ang ubayn. Ug nakaamgo sila. Nireklamo mi sa Dios ug kanimo ug mao kining nahitabo kanamo. Pag-ampo ngadto sa Ginoong Dios aron tabangan kami niya. Ug maotoy nahitabo si Moises bitabang sa mga tao, sa mga bata nga dili kumbinsido sa ilang gibuhat ug mauning nagreklamo ug nagadaot. Mao kining mga tao nga gidala ni Moises murag wa nga malay buot ug wala gibuot. Ug mihangyo si Moises sa Dios kay si Moises do may kabuot. Kay bawo siya nga kini akong gibuhat para sa Dios. Ug kung malipay siya, malipay gid ko. Ug kung malipay ko, iya gid kong suportaan sa akong kalipay. Ug mingon ang Dios, paghimo ini, nga kinsa to'y mutan-aw niini, mukhangad, maayo siya ug dili mamatay. Ug mao kini si Jesus sa karon sa atong panahon, nagduba sa krus. Ug unsa man ang krus? Pag-anto sa pagbuhat og maayo. Kay kumbinsido gid ko nga kining gibuhata makaayo ni nako. Doon nalay sakripisyo nga akong ipaluyo niini. Doon na lang yung sakripisyo nga ipaluyo niini. Mahangad ko sa krus. Kay ang sa krus simbolo sa kadaugan sa pagbuhat sa maayo. Bisan pa man ako dauton ug patyon makaayo gini nako. Munang ingon si Jesus, kung kamo musunod ka nako, kung kamo mutuo ka nako ug musunod ka nako, pasaanan ninyo inyong krus, sunod ka nako.
kay mabuhi gayud kamo. Pero kung dili mo mutuo kanako ug musunod kanako, kung dili ka mo mutuo ug musunod kanako, mga matay gayud kamo diha sa inyong mga sala. Pero kung mutuo ka mo ug musunod kanako, mapas-an sa inyong mga kalisdanan dinhi sa kalibutan nga masugatan, tabangan ko gayud kamo, dili gayud kamo mga wala. Ang amahan muuban gayud kanako, kay nituo man ko niya ug nagbuhat man ko sa iyang gisugo. Kamo usab ubanan ko gayud, kay kamo mituo man ug miuban kanako sa dalan nga akong gisubay. Ang dalan sa krus, manang mag-istasyon ta sa krus, kay musunod kita kang Hesus ug iya butang sundon. Musunod ko nimo ug nisunod ay kanako. Nagkuyog ta, nagtuo kong nag-una ka, di aman ay kas akong luyo, di aman kay sa kiliran, aron kong matumba ko, imo kong kuguson. Imo kong sapnay. Muna yun, inikamatay na to, sapnayon unta kita niya. Kuguson unta kita sa mga santos, aron makapadayon ta sa pagawas sa atong mga pagantos. Manindo payo. Mituo kita kay Jesucristo ug maong niya kita misimba kada adlaw. Munang sa atong pagsimba, mapahiyomon ta gaan ug buot. Makapahiyom bisan kinsa itong masugatan. Pero kung di ganita mo tagad sa uban sa atong pagsimba, nagpasabot dili ta kumbinsido niini. Ug munang walay kaayo sa atong dagway. Busa, mudangop kita sa Ginoo, kay dili lang sa atong dagway mapahiyomon, kundi dili sa ilawom. Anaa ang kagaan ug kalipay sa atong pagsimba ug moingon ta, Amahan, panalangini kami. Amahan, panalangini. Amahan, panalangini kami. Nga ang katauhan sa Dios, mulampo sa pagsangyaw sa maayong balita, sa kaluwasan ngadto sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga magdugang ang kadaghanon sa katauhan, nga mudawat kang Jesus nga ilang manunubos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga sila nga sa kinasing-kasing nangita sa kamatuoran, makakaplag kang Jesus nga mao ang kahayag nga nagdanag diha sa kangitngit sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga sila nga nanag-antos sa sakit, sa kabalaka, sa kahadlok, o sa kamingaw, makakita sa kahayag ni Kristo nga nagdanag kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Alang sa gubat sa Middle East, magampo kita sa kinasing-kasing alang sa kalinaw dito sa Middle East, ug sa kalibutan, hiluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog, ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan o kamatayon sa kadaghanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Alang sa mga nasod diha sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, o nga ang mga pangulo sa kalibutan mopili unta sa dalan sa dialogo o diplomasiya, o dili ang kabangis, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang niadtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali, mapadangat na unta kanila, o nga ang tanang katawhan
magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang walay pagkapalo nga kahayag, magdanag sa mga matuohon nga mihalina. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Amahan sa langit, tidugdan sa tanang mga panalangin, itugot nga ang dugo nga gipaagas ni Jesus alang kanamo, magdugang sa among kusog, diha sa kalinaw ug kalipay, sa pagbuhat ug matarong, bisan adunay daghang mga kakulian ug kalisdanan. Itugot nga magpadayon kami niini, pinaagi ni Kristo imong anak nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Langit no namong amahan, among igasa, hanggang Kristong kinabuhi. Ningon ikaw, Ginoo Diyos, sa talang kalibutan, kay gikan sa pagkamagyatag na daon na maghalan kinimong kinipan, sa ginawa sa kamot sa mga tao, mahimong kinikalan o ng Espiritu. Ningon ikaw, Ginoo Diyos, sa talang kalibutan, kay gikan sa pagkamagyatag na daon na maghalan kinimong kinipin, o sa iyong ginawa sa puso. Mahimong kinigilimunon ng Espiritu anon. Nga among kaluwasan. Mga igsuon, pagampo kamo, aron kining ako ginyong halad sakripisyo, dawaton uta sa Dios Amahan, ang magkagagahom sa tanan. Dawat runta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang usab pagdayeg pagkimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok nga santos nga tawhan. Naghalad kami kanimo o Ginoo sa gasa nga magkapalipay kanimo, aron maluoy unta ikaw sa pagpasaylo sa among mga sala, ug imo untang tultulan ang masukulon namong kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo among Ginoo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa makaluwas nga pagpasakit ug pagpakabatay sa imong anak. Nahatagan og kinabuhi ang tibuok katawhan sa kalibutan. Ug nadasig ang among kasing-kasing sa pagdaig sa imong kahalangdon. Dinhi ang gahom sa krus. Nagpalutaw sa hukom batok sa kalibutan ug sa pagkahari ni Kristo nga gilansang sa krus. Ubo sa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way huno nga pag-ingon, Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kakahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kaytas-an, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kaytas-an. Santos gid ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu or pagsantos ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, bikuha siya og pan. Bipasalamat kanimo, bipikas ug mihatag niini. Ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyong tanan ug kanaa. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, bikuha sa Jesus sa kalis. Bipasalamat siya kanimo pag-usab. Bihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, panginom kamong tanan kay kaniini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula, ipaagas alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa atong pagtuo nga si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niiningpahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat minimo tungod kay imo mingkiisip nga angayan, nga matubang umulagad kanimo. Himo ang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong matuuhong katawhan, lukob sa tibuok kalibutan ang simbahan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, Alberto among obispo, tanang obispo kaparian ug tibuok katawhan, labi na kining matuuhon nga niasi mong atubangan. Hinumdumi sab ang among makaubang patay na, malaumon nga babanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Ug kaluoy kaming tanan himo aming angayan, nga makaambit sa kinabuhing tunay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amhan amo ikaw daykon, amo ikaw himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, dihatag na kanimo makagahom nga amahan, diha sa kiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Pagampo kita samahan nga iyang pasayloon ng atong mga sala, ug daduon kita niyang magkapasaylo sa mga tao nga nakasala kanato. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygo namo ang imong ngalan, moabot ka namong imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta na ingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo og Ginoong imo mingloson sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahon karon, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok ug kagubot samtang kami malaumong nagpaabot sa pagbalik ni Jesucristo among manulubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ikaw sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton at agi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaag kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang timaan sa kaayo pag inigsuunay. Peace be with you. Please. Kordero sa Dios ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Kini mao si Jesus, siya ang kordero sa Dios, siya ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga modawat nimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Ang kalinaw mo ihatag, kanamo nga
sayo nga mong nahihimo. Inumdumi lamang ang ubos na mong pagtuo. Kung iisan ako gikan sa yuta, danihon o kabihgon ko ang tanang mga tao nga rikanako, nag-ingon ang Ginoo. Magampo kita. Itugot na nga muyo kami o makagahom nga Dios, aron samtang nagtinguha kami sa walay hunong sa mga butang nga Dios nun, mahimota kaming angayan sa pagdangat kanunay sa mga hatag nga langit nun. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manahag kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyong Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang sakripisyo, ang santos nga misa, manglakaw ta diha sa kalinaw ug ugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Diyos namo sa kaluoy, ikaw ang among amahan, magbubuhat manunubos o Ginoo sa nga tanan. Jesus maluoy ka kanamo, pasaylo